ang Congregation of Yahweh in Yahshua HaMashiach, hugpong sa katawhan nga nagabantay sa Torah, mudalit kaninyo nining tulumanon, balik sa kamatuoran, tulumanon nga nagaawhag kaninyo, pagbiya sa tanang mga pagtulunan nga orihinal ila sa mga pagano, ila sa 666, ila sa Babylonia, og sa pagsunod og pagsimba lamang ni Amahang Yahweh pinaagi ni Rabbi Yahshua HaMashiach. Mayong buntag, shalom, Boker Tov sa tanan natong mga kaigsuunan og suki nga tigpaminaw sa programa ni Amahang Yahweh o Yahshua. Kini na usab ang Balik sa Kamatuoran Radio Broadcast Ministry nga gipasiugdahan sa Congregation of Yahweh in Yahshua HaMashiach. Kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan si Brother Ephraim Olarte Likayan, makig-uban na usab kaninyo nining kabuntagon. Atong sugdan kining maong programa pinaagi sa pag-ampo. O labing dalaygon nga mahan o Yahweh Elohim, Yahweh El Shaddai, labi kang silimbahon, labi kang gamhanan, ikaw ang labing hataas sa tibok universo. Anin usab kini mong broadcast dinhis kahanginan nangamuyo kami kanimo o Amahan. Panalangin ni kini nga magasuhop sa kasing-kasing sa imong mga tinawag, nga imong gidala pagpatalinghog ning kabuntagon nining imong broadcast, nining imong pagmensahe dinhi sa kahanginan. Pasayloa kami Amahang Yahweh sa among mga sala. Himo ang sayon ug among masabtan ang imong mga pulong sa kamatuoran nga nagahatag og kinabuhi. Kanimo Amahang Yahweh kini among gipangamuyo sa kinasing-kasing pinaagi lamang sa ngalan ni Rabbi Yahshua HaMashiach. Hallelujah. Ari kita sa atong mga pahibalo, sa atong tanang makaigsuunan sa Congregation of Yahweh and Yahshua HaMashiach o sa uban pang mga grupo sa Sacred Name nga pariha nato og pagtulunan, atong ipahibalo ug usab kaninyo nga ato nang andamon ang atong pagsaulog sa Passover or Pisak. Passover o Pisak. Ang Passover Day Abril 3. Ang Passover Day Abril 3. Busa atong saulogon ang Passover or Pisak pag sunset sa Abril 2. Atong saulogon ang Passover pag sunset sa Abril 2. Sundan dayon kini sa Feast of Unleavened Bread. Feast of Unleavened Bread or Kag HaMatzot. Kag HaMatzot nga sa ulogon gikan sa Abril 4 hangtod sa Abril 10. Abril 4 hangtod Abril 10, 2015. Hingala kay igsuunan, ato usab nga ipahibalo diha kaninyo nga ang lunar eclipse nga mahitabo karong Abril 4, 2015 makita dinhi sa Pilipinas. Oo. Ang lunar eclipse or escalipse sa bulan karong Abril 4, 2015 makita dinhi sa Pilipinas. Samtang ang atong gipahibalo sa niagi, ang escalipse sa adlaw nga natunong sa Marso 20, 2015 dili makita dinhi sa Pilipinas, kining maong escalipse sa bulan or lunar eclipse karong Abril 4, 2015 makita dinhi sa Pilipinas. Ari kita sa atong mga questions for the week. Unang pangutana. Unsang ipasabot sa 1 Korinto 11:10? Unsa ang ipasabot sa 1 Korinto 11:10? Alang sa tubag ato unang basahon ang maong 1 Korinto 11:10. Nagaingon dinhi, mao kana ang katarungan ngano nga ang babae kinahanglan magabutang og pandong sa iyang ulo bisan tungod na lamang sa mga manulunda. Mao kana ang katarungan
ngano nga ang babae kinahanglan magabutang og pandong sa iyang ulo bisan tungod na lang sa mga manulunda. Ang iyang pangutana unsay ipasabot niining maong bersikulo. Higala nga nag-text niini og mga kaigsuonan nga nagpatalinghog. Ang pandong sa ulo sa babay samtang siya nagaampo or nagaprofesiya or naga-worship, mao ang simbolo nga iyang gigamit pag-communicate, pagproklamar, pagdeklarar ngadto sa mga manulunda nga siya ang babae dili ilalom sa otoridad sa mga manulunda. Atong sublion, ang pandong sa ulo sa babae samtang siya nagaampo or nagaprofesiya or naga-worship, mao ang simbolo nga iyang gigamit pag-communicate, pagproklamar, pagpahibalo ngadto sa mga manulunda nga siya ang babae dili ilalom sa otoridad sa mga manulunda or anghel. Oo, nga ang babae dili ilalom sa otoridad sa mga manulunda or anghel, labi na gyud sa mga fallen angels. Pinaagi sa maong pandong sa ulo sa babae, ang babae nagdeklarar, ang babae nagproklamar ngadto sa spirit world. Oo, ngadto sa spirit world. Sa order of authority or structure of authority nga gi-establisar ni Mahang Yahweh o ni Yeshua at creation time. Oo, pinaagi sa maong pandong sa ulo sa babae. Ang babae nagdeklarar, ang babae nagpahibalo, ang babae nagproklamar ngadto sa spirit world, sa order of authority or structure of authority nga gi-establisar ni Mahang Yahweh o ni Yeshua panahon sa paglalang. Unsa man kining maong order of authority or structure of authority. Higalagigsoon atong basahon unsa kining maong order of authority or structure of authority. Aniya kini atong mabasa sa 1 Corinto 11, 3, dayon 7 ngadto sa 10. Ani atong basahon sugod kita sa bersikulo 3. Apan buot ko, nagaingon si Apostol Pablo, buot ko nga inyong sabton nga ang ulo sa matag lalaki mao ang Mesaya, ug ang ulo sa babae mao ang lalaki, ug ang ulo sa Mesaya mao si Yahweh Elohim. Higalagigsoon, ningon din hiyang mong bersikulo nga kinahanglan masabtan nato, nagaingon si Apostol Pablo, nga ang ulo or pangulo sa matag lalaki mao ang Mesaya nga si Yeshua. O ang ulo or pangulo sa babae mao ang lalaki. Nagpasabot ka na kung dalaga pa ang babae, ang iyang ulo or pangulo mao ang iyang amahan. Apan kung minyo na siya, ang iyang ulo or pangulo mao ang iyang bana. Unya ningon usab dinhi sa maong bersikulo 3 nga ang ulo sa Mesaya or ang pangulo sa Mesaya mao si Yahweh Elohim. Ari kita sa bersikulo 7, 1 Corinto 11, 7, nagaingon, dili kinahanglan sa lalaki nga magpandong siya sa iyang ulo sanglit, dagway og himaya man siya sa Elohim. Apan ang babae mao ang himaya sa lalaki. Kay ang lalaki wala buhata gikan sa babae, kundili ang babae hinuon gikan sa lalaki. O ang lalaki wala usab buhata alang sa babae, kundili ang babae hinuon alang sa lalaki. Mao kini igsuon ang order of authority or structure of authority nga gi-establishar
ni Amahang Yahweh og ni Yeshua at creation. O pinaagi sa maong pandong sa ulo sa babay, panahon sa pagsimba o pagampo, kining maong order of authority, kining maong structure of authority, iyang gideklarar o iyang gipahibalo ngadto sa mga spirit world, mga anghel. Mo na ipasabot sa bersikulo 10. Nga nagaingon din mao kana ang katarungan or mao kana ang hinungdan ngano nga ang babay kinahanglan magabutang og pandong sa iyang ulo bisan tungod na lang sa mga manulunda. Atong sublion hikalag igsoon, ang pandong sa ulo sa babay samtang siya nagaampo or nagaprofesiya or naga-worship, mao kana ang simbolo nga iyang gigamit pag-communicate, pagdeklarar ngadto sa mga manulunda nga siya ang babae dili ilalom sa otoridad sa mga manulunda, labi na gyud sa otoridad sa mga fallen angels. Hinumdumi, kasagarang tao nga gitinguha og mga engkanto or dili ingon nato mga babae igsoon. Mga babae, tungod kay ang mga babae gusto nga angkunon sa mga daotang espiritu. Dunay daghang mga daotang espiritu, mga fallen angels nga gusto makighilawas sa mga tao nga babae. Imo kanang mabasa sa Henesis 6:1 ngadto sa 4. Oo, Henesis 6:1 ngadto sa 4. Busa, kung kamong mga babae dili gusto nga mailalom sa otoridad sa mga manulunda, labi na gyud sa mga fallen angels, pagpandong kamo sa inyong ulo panahon sa pagsimba o pagampo. Ang inyong pagtuman sa ingon, ang inyong pagsunod sa pulong ni Amahang Yahweh nga anaa sa 1 Korinto 11:1 ngadto sa 10, dako og ikatabang nga ikaw babae maprotehian, maprotektahan gikan sa mga daotang manulunda. Pinaagi sa maong pandong sa ulo sa babay, ang babay nagadeklarar ngadto sa spirit world, sa order of authority or structure of authority nga gi-establishar ni Amahang Yahweh o ni Yeshua at creation. Unsa gani igsoon katong structure of authority or order of authority? Imo kanang mabasa sa 1 Korinto 11:7 ngadto sa 9, apan atong balikog masa ang bersikulo 3 nagaingon. Mao kini ang order of authority. Ningon si Apostol Pablo bersikulo 3, apan buot ko nga inyong sabton nga ang ulo sa matag lalaki mao ang Mesaya. Ang ulo sa babae mao ang lalaki. Ug ang ulo sa Mesaya mao si Yahweh Elohim. Nga sa ato pa ang structure of authority mao kini. Ang kinatasan mao si Yahweh Elohim, ang atong langitong amahan. Sunod kaniya si Yeshua HaMashiach. Sunod ni Yeshua HaMashiach mao ang lalaki. Ug sunod ni ana mao ang babae. Ang paggamit sa babae sa pandong sa iyang ulo, panahon sa pagsimba o pagampo, mao ang pagdeklarar niya ngadto sa mga manulunda, labi na sa mga fallen angels, nga iyang gidawat sa babae ang maong order of authority. Iyang gidawat ang maong structure of authority nga ang labing taas si Amahang Yahweh. O ang sunod ni Amahang Yahweh mao si Yeshua HaMashiach, sunod ang lalaki o ang babae maoy sunod sa lalaki. Nga sa ato pa, walay luna ang manulunda, labi ng daotang mga manulunda, nga magahimo og pagbulutan ibabaw sa mga babae. Atong sublion, ang maong pandong sa ulo sa babae, simbolo nga gidawat sa babae ang maong order of authority. Nga si Amahang Yahweh Elohim mo'y kinatasan, nagsunod si Yeshua HaMashiach, dayon nagsunod ang lalaki, o ang nagsunod mao ang babae. O pinaagi sa maong pandong, hibalo sa babae, nga siya dili ilalom sa pagbulutan sa mga anghel, labi na sa daotang mga anghel or fallen angels. Ari kita sa sunod nga pangutana. Ang pangutana nagkanayon, asa nato mabasa nga si Yeshua nahimugso
sa itanim 15 or tesre 15. Asa nato mabasa nga si Yeshua nahimugso sa itanim 15 or tesre 15. Higalag igsuon dunay tulo ka mga references o pagtuon nga imong mabasa mahitungod niini. Una, Appendix 179 sa Companion Bible. Appendix 179 sa Companion Bible. Ikaduha, Appendix sa The Word of Yahweh Bible. Appendix sa The Word of Yahweh Bible. O ang ikatulo, ang basahon sa Faith Magazine nga naguluhan The Birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. The Birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. Atong sublion, ang tutulo ka mga sources sa pagtuon nga nagaprobar nga ang atong manluluwas nga si Yeshua nahimugso sa itanim 15 or tesre 15 dili sa Disyembre 25 mao kini. Tutulo ka mga sources of studies. Una, Appendix 179 sa Companion Bible. Ikaduha, Appendix sa The Word of Yahweh Bible. O ikatulo, ang basahon nga gikan sa Faith Magazine nga naguluhan The Birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. Ari kita sa ikatulo nga pangutana. Ang pangutana nagkanayon, unsaon namo pagtabang sa inyong broadcast ministry? Unsaon namo pagtabang sa inyong broadcast ministry? Higalag igsuon, makatandog sa kasing-kasing ang imong text nga nagpadani ning mong pangutana. Ania ang among tubag, unsaon ninyo or unsaon nimo pagtabang kining mong broadcast ministry? Una, ilista og subaya og basaha sa imong Biblia ang mga bersikulo nga gihisgutan o gidiscuss dinhi niining maong broadcast. Oo. Subaya og basaha, ilista og susiha diha sa imong Biblia ang mga bersikulo nga gihisgutan o gidiscuss dinhi sa broadcast. Ikaduha, imong matabangan kining mong broadcast ministry pinaagi sa pag-imbitar sa imong mga higala og mga paryente nga maminaw niini nga broadcast balik sa kamatuoran. Invite your friends and relatives. Imbitaha ang imong mga higala og mga parente aron usab sila makapaminaw og makaambit sa programa balik sa kamatuoran. Ikatulo, imong matabangan kini nga broadcast pinaagi niini. I-appeal sa imong mga pag-ampo kining maong broadcast. Nga kining maong broadcast magapadayon. Nga kining maong broadcast dili makulangan sa mga panggasto o sa mga tao nga magalihok pagsuporta niini. Oo, i-appeal sa imong mapag-ampo nga kini nga broadcast magapadayon, nga kini dili makulangan sa mga panggasto o dili makulangan sa manpower sa mga lumilihok. O ikaupat, imong matabangan kini nga broadcast kung ikaw buot mutabang niini pinaagi sa imong mga halad og ikapulo nga kinabubuton og kinasingkasing. Wala kami nagsulisit apan among ikalipay og ipasalamatan sa kinasingkasing kung ikaw muhatag og pagtabang sa imong halad og ikapulo alang ning mong broadcast. Mao kana ang tubag sa maong pangutana nga nakatandog sa among mga kasing-kasing. Ikaupat nga pangutana. Doon na ba'y mabasa sa bagong tugon nga ang 12 ka mga apostoles nagatawag sa ngalan ni Yahweh? Doon na ba'y mabasa sa bagong tugon nga ang 12 ka mga apostoles nagatawag sa ngalan ni Yahweh? Ang tubag aduna. Atong basahon, Buhat 2:21. Buhat 2:21. Og mahitabo nga bisan kinsa nga magasangpit sa ngalan ni Yahweh maluwas. Og mahitabo nga bisan kinsa nga magasangpit sa ngalan ni Yahweh maluwas. Buhat 2:21.
Kini gisulti ni Apostol Pedro o Kefa. Nga sa ato pa, walay duha-duha. Kaya ang mga apostoles gusto magkaluwasan, nagasampit gayud sila sa ngalan ni Yahweh. Oo, ang mga apostoles nagawali sa kaluwasan. Ang mga apostoles gusto sa kaluwasan. Busa walay duha-duha, sila nagasampit gayud og nagaabiba og nagapangaliya diha sa ngalan ni Yahweh. Atong subli og basa buhat 2:21. Og mahitabo, nagaingon si Apostol Kefa, nga bisan kinsa nga magasampit sa ngalan ni Yahweh maluwas. Gisigundaan usab kini sa pahayag ni Apostol Pablo sa Roma 10:13. Roma 10:13 nagkanayon, kay ang tanan nga magatawag sa ngalan ni Yahweh maluwas. Ang tanan nga magatawag sa ngalan ni Yahweh maluwas. Busa higala kay igsuonan, walay duha-duha. Ang mga apostoles nagatawag gayud sa ngalan ni Yahweh Elohim. Tungod kay sila nahigugma sa kaluwasan ug sila nagawali sa kaluwasan nga dala sa ngalan ni Mahang Yahweh pinaagi sa ngalan ni Yeshua. Natubag ang maong mga pangutana. Daghang salamat sa maong mga pangutana. Akong ihatag kaninyo ang mensahe sa awit. ערב ראש השנה, קרן שמש אחרונה בדמדומים, נעלמת השנה שנגמרה. מה תביא איתה השנה החדשה? החשיכה מפזרת ריח של תקווה. ומה יהיה עם הצער? ומה יהיה עם הפער? ומה יהיה עם החסד שהבטיחו פעם? ומה יהיה עם חלום שחלמנו בתום? מה שרצינו להיות אולי לא נהיה אף פעם. ערב ראש השנה, קרן שמש אחרונה בדמדומים, נעלמת השנה שנגמרה. מה תביא איתה השנה החדשה? חשיכה מפזרת ריח של תקווה. ומה יהיה עם הצער? ומה יהיה עם הפער? ומה יהיה עם החסד שהבטיחו פעם?
salamat sa maong maanindot nga awit. Ikalagigsuon atoon nang ihatag kanyo sa balik ang pahibalo alang sa atong tanang makaigsuunan ug mga listeners sa Leyte. Kung kamo interesado sa mga kamatuoran nga atong giwali dinhi sa radyo, kamong mga listeners nato sa Leyte, Southern Leyte o Biliran, kung kamo interesado sa mga kamatuoran nga atong giwali dinhi sa radyo, or kung kamo nagplano nga magpabautismo o magpabisita, kontak lamang palihog ninyo ang atong coordinator sa tibuok Leyte, nga mao si Igsoon Dr. Domi Morelio sa Baybay City, Leyte. Kay siya ang nasayod kinsa ang atong mga elders o mga magbubuhat na makaanha sa inyong mga dapit. Ang cell number ni Dr. Domi Morelio mao kini ilista ninyo 0927-4832-306 0927-4832-306. Ato usab nga itanyag kaninyo kining libre nga mga basahon upat ka buok. Ang uluhan mao kining mosunod. Una, ang pandong sa ulo sa babay panahon sa pag-ampo. Ang pandong sa ulo sa babay panahon sa pag-ampo. Ikaduha, ang ngalan sa amahan anaa sa anak. Ang ngalan sa amahan anaa sa anak. O ikatulo, religion or covenant. Religion or covenant. Ug ang ikaupat, the birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. The birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. Atong sublion, ang upat kalibre nga mga basahon mao kining mosunod. Una, ang pandong sa ulo sa babay panahon sa pag-ampo. Ikaduha, ang ngalan sa amahan anaa sa anak. Ikatulo, religion or covenant. Ikaupat, the birthday of Yeshua. Kung kamo buot makaangkon niining upat ka mga libreng basahon, palihog pag-text sa inyong komplito nga pangalan, komplito nga address, o komplito nga email ad. Palihog atong sublion, kung gusto kamo makadawat nining upat ka mga libreng basahon, i-text lamang ang inyong komplito nga pangalan, komplito nga address, o ingon man ang inyong email ad. Kung wa kamoy email ad, ang inyo na lang komplitong pangalan o komplito nga address. O ipahibalo usab, i-text usab, unsa nga LBC branch ang kinaduulan sa inyong lungsod. Ari kita sa atong padayon nga pagtuon sa ngalan ni Mahang Yahweh o ni Yeshua. Atong gibasa diha kaninyo sa niaging Domingo ang pamahayag sa usa ka Seventh-day Adventist outstanding biblical scholar nga si Don F. Neufeld. Nining kabuntagon atong basahon diha kaninyo ang pahayag sa lain usab nga outstanding Seventh-day Adventist scholar nga gihinganlan kini siya one of the foremost Hebrew scholars in the Seventh-day Adventist Church. Ang iyang pangalan mao si Raymond F. Cottrell, Associate Editor of Review and Herald. Kini ang iyang pahayag sa editorial sa Review and Herald nga gula ni atong Pebrero 9, 1967. Pebrero 9, 1967, nagaingon, the English spelling Yahweh, Y-A-H-W-E-H, the English spelling Yahweh is now almost universally believed to reflect accurately the ancient original pronunciation of YHWH, in keeping with the common practice today of pronouncing proper names translated from a foreign language
with as nearly the original vocalization as possible, it would be altogether correct. It would be altogether correct and proper for us to use the name Yahweh whenever the word YHWH, parenthesis, Lord in capital letters, occurs in the Old Testament. And also, whenever we are speaking of the true God in Old Testament times. Atong binisayon. Ang English nga spelling Yahweh, karon hapit na dawata sa tibuok kalibutan, nga mao ang nagpahayag sa husto, karaan og original nga paglitok sa YHWH. Pinasubay sa common nga paagi karon, paglitok sa mga proper names nga gitransliterate. Subay sa common nga paagi karon, paglitok sa mga proper names nga gitransliterate gikan sa usa ka pinulungan ngadto sa laing pinulungan. Uban sa labing duol original nga paglitok niini, husto gayud kaayo. Altogether correct. Ningon si Raymond F. Cottrell. Altogether correct. Husto gayud kaayo og haom alang kanato ang paggamit sa ngalan Yahweh sa matag higayon nga ang word nga Lord in capital letters atong makita diha sa daang tugon. O sa matag panahon nga kita nagahisgot mahitungod sa matuod nga makagagahom sa panahon sa daang tugon. Klaro higalag igsoon, mga Sabadista nga nagpatalinghog, nga ang laing scholar sa Seventh-day Adventist Church nga si Raymond F. Cottrell, outstanding Hebrew scholar sa Seventh-day Adventist Church, nagamatuod sa kahusto o sa kakorek sa ngalan nga Yahweh. Apan dunay daghang mga layman sa Seventh-day Adventists nga dili scholar sa Hebrew. Wa gini mas scholar sa bisan unsa nga eskwelahan o universidad. Kusog magyaga-yaga sa ngalan ni Mahang Yahweh. Kung wa mo kasabot, pag-research. Kay maora ba kini buhing timre sa kaluwasan? Buhing silyo sa kaluwasan sa mga alagad sa langitong amahan, mao ang ngalan sa langitong amahan o ngalan sa atong manluluwas nga si Yeshua Messiah. Sumala sa atong gisaysay sa niaging Domingo. Karon higalag igsoon, atong dugangan. Laing scholar nga nagahatag sa pamatuod, mahitungod sa ngalan nga Yahweh, ato kini siyang nahibalag didto sa Israel. Ni atong panahon nga gipanalanginan kita ni Mahang Yahweh kining inyong alagad na kaadto sa Israel, akong nahimamat si Nathaniel Neklos. Nathaniel Neklos. Usa kini siya ka biblical Hebrew scholar. Biblical Hebrew scholar. Ang nakanindot ani ni Nathaniel Neklos kay Hudiyo gud siya sa rasa sa dugo. Dili sibo karon sa uban nga nag-angkog Hudiyo sila pero dili day Hudiyo. Apan kini si Nathaniel Neklos Hudiyo gyud sa rasa sa dugo o at the same time siya messianic nga Hudiyo. Sa ato pa nituo ni Yeshua, nidawat sa Messiah. Dili sibo sa uban nga mga Orthodox nga nakatakod pod sa ubang mga Pilipino nga gipanggisi ipanglabog ang bag-ong tugon kay di sila mudawat ni Yeshua. Apan kini si Nathaniel Neklos nga atong nahimamat, atong nahibalag didto sa Israel niadtong Oktubre 7, 2012 sa may mga alas 8 ang takna sa kagabhion. Oktubre 7, 2012 sa may mga alas 8 ang takna sa kagabhion didto sa Maronite House
sa siyudad sa Jerusalem, nagamatuod si Nathaniel Neklos nga ang pagbasa sa Yud-He-Waw-He, Yahweh. Yahweh. Dili Yawa, dili Aaya, dili Yawhuol, dili Hiyowa, dili Yehowa, dili Jehovah, dili Iyo. Hinunua Yahweh. Og nagpamatuod usab kini si Nathaniel Neklos nga ang ngalan sa anak Yeshua. Yeshua. Ningon siya nga daghang nag-angkon nga ang lain-laing paglitok sa tetragramaton nagsugod kuno sa Israel. Aware sila ni ana. Apan ang pahayag ni Daniel Neklos mao kini. 80% sa tanan nga mga Hebrew scholars nag-vocalize, naglitok sa YHWH ingon nga Yahweh. Oo, maunay pahayag ni Nathaniel Neklos, usa ka biblical Hebrew scholar, usa ka Hudiyo sa rasa sa dugo, usa ka Messianic nga Hudiyo nga sa ato pa ni dawat ni Yeshua Messiah, ni tuo sa bagong tugon. Niingon si Nathaniel Neklos, 80% sa mga Hebrew scholars sa Israel o sa iyang nangahibawan, 80% sa mga Hebrew scholars gilitok ang Yud-He-Waw-He, gilitok ang YHWH ingon nga Yahweh. Yahweh higalag igsoon. Unya niingon usab siya nga ang paglitok sa ngalan sa manluluwas mao ang Yeshua. Yeshua. Dugang pa ni Nathaniel Neklos, ang mga Messianic nga Hudiyo uban kanila mulitok nga Yeshua. Yeshua, dili Yeshua, tungod kuno kay mahadlok ang mga Hudiyo mulitok sa ngalan sa Amahan. Ang diha sa Yeshua, ngalan man ni mahang Yahweh. So ilang itipas og Yeshua. Apaningon siya, ang labing husto nga ngalan sa manluluwas mao ang Yeshua. O ang tetragramaton nga ngalan sa Amahan mao ang Yahweh. Busa higalag kay suunan, kamo nga nangandoy nga maapil sa katawhan nga matimrihan, masilyuhan sa timre sa buhi nga Elohim, nga mao ka ng ngalan ni mahang Yahweh o ni Yeshua, amo kamong gihangyos kinasing-kasing. Alang sa inyong kaluwasan, alang sa inyong kaayuhan, ayaw ninyo sirhi ang inyong hunahuna. Hinunua, tun-i, pagbudlay, pagsusi ni ini. Kay ang kaluwasan nga gikan sa langit, direkta nga tong madawat pinaagi sa ngalan ni mahang Yahweh, nga gipaabot kanato pinaagi ni Yeshua. Og matod sa Pinadayag City, 2:3, Pinadayag 14:1, Pinadayag 22:3 ngadto 4, ang ngalan ni mahang Yahweh o ni Yeshua mao ang timbre sa mga agtang sa mga alagad sa langitong Amahan. O sumala sa Episo 4:30, ang mga timbre kanato, ang mga silyo kanato sa atong mga agtag hunahuna, ang mga silyo kanato sa ngalan ni mahang Yahweh o ni Yeshua mao ang Espiritu Santo. Ang Ruach HaKodesh ni mahang Yahweh sumala sa Episo 4:30. Dili nato igsuon mailad ang Ruach HaKodesh or Espiritu Santo. Dili nato malimbungan ang Espiritu Santo. Busa ako nanawagan sa tanang kaigsuonan nga nahigugma nga makasulod o makapuyo sa bagong Jerusalem. Tun-an nato. Magambitay kita sa atong nahibawan uban sa espiritu nga mapailobon, espiritu nga mapainobsanon. Higalag igsuon, paagi ni Satanas nga manggiaway ang nagtuon sa kasulatan aron mabugnaw ang ubang tao pag-alagad sa makagagahom nga buhi nga tuwa sa langit, aron mabugnaw ang uban pagtuon sa Biblia. Kay moingon man ang uban, parihara mong nagtuog Biblia, unya nang giaway mo. Busa higalag igsuon, di ta mag-away. Di ta manggilalis, di ta magsininghagay. Hinunuwa atong tabangan pagtuon ang importante kaayo nga personal nga ngalan sa langitong Amahan o ang personal nga ngalan sa atong manluluwas. Ang imo ba ngalan higalag igsoon importante? Dayag ang imong tubag, oo.
Kung importante ang imong ngalan, wa gani ng ngalan na magdala sa kaluwasan, unsa naman ang ngalan ni Mahang Yahweh o ni Yeshua? Nga mao ang ngalan sa kaluwasan, ang ngalan ni Mahang Yahweh o ang ngalan ni Yeshua, mao ang ngalan nga nagdala sa kaluwasan gikan ni Mahang Yahweh. Oo, ang ngalan ni Yahweh mao ang kaluwasan. Unya ang ngalan sa manluluwas nga si Yeshua mao ang nagdala sa ngalan ni Yahweh. Busa ang kaluwasan nga gikan ni Mahang Yahweh, niabot kanato, gipaabot dinhi kanato pinaagi sa ngalan ni Yeshua. Higalag igsuon, dunay mga pangutana nga kanunay natong mahibalag sa mga tao nga supak sa ngalan ni Mahang Yahweh despite all the evidence, despite all the proofs. Tungod usab kini sa ilang mga ministro, tungod usab kini sa ilang mga pastor nga imbis mao'y magtudlo unsay kamatuoran, mao na noy nagdiskurahi og nagbambag sa mga membro aron dili mudawat og dili magtuon sa ngalan ni Mahang Yahweh, aron dili mag-eksklusibo sa ngalan ni Mahang Yahweh. Ang ubang mga rason niingon, sa akong Biblia, ang akong mabasa, Lord o God. Higalag igsoon, kanunay nato ni mahibalag. Ang atong tubag higalag igsoon, ang Lord o God mga titulo. Mga titulo dili na ngalan, apan gihimong ngalan sa daghang grupos tinuohan. Dunay manggiampo nga magtubag-tubag ang uban, Lord God, praise God. Lord o God dili na mga ngalan. Gani pa kon imong hunahunaon, kanang Lord igsoon, wa gyud nay klaro kung kinsa. Walay klaro kung kinsa. Kanunay baka makadungog sa mga pangalan nga drug lord, gambling lord, smuggling lord. Sa ato pa umikag Lord, kinsa man nga Lord? Nay Lord of Thunder or God of Thunder? Nay Lord of War, Lord of the Sea or God of the Sea? So kinsa man nga Lord? Laptod pa kasulti, ang Lord o ang God dili mga personal nga ngalan, mga titles na sila. Busa dili mahimo nga ang imong gamiton nga ngalan sa langitong amahan, mao kanang Lord o God. Ikaduha, ang Lord gikan sa Baal. Gikan sa Baal nga gihimo usab sa uban nga gi-apply sa agalon or master. Apan sa Hebro, ang master Adon. Ang master Adon. Ang Lord gikan sa Baal. So di ta na mo gamit ang Lord. Ang God gikan usab sa pagano nga Dios sa ancient Germany. Di po ta ng God. Lain usab nga mga rason, lain pang rason nga atong nadawat nga di sila sa ngalan ni Mahang Yahweh mao kini. There is only one God. Usara kunoy God. And He is known by many names. Og siya na ilhan kuno sa daghang mga ngalan. Sumala sa mga lingwahe sa mga tao sa kalibutan. Daghan kuno ngalan. Kung tuwa kuno ka sa Israel, Yahweh. Kung niya kuno ka sa Pilipinas, Ginoong Dios. Kung tuwa kuno ka sa ubang nasod, Lord God. Higalag igsoon, mo ba na isulti sa kasulatan o Biblia? Dili. Sa kasulatan, wa kay mabasa nga bersikulo nga ang personal nga ngalan sa langitong amahan daghan. Sa tanang higayon, nga ang Biblia naghistorya, naghisgot sa ngalan sa langitong amahan, singular form ang imong makita. Singular form. Nga sa ato pa, usa ra ang iyang personal nga ngalan. Nganong magdagandagan man tas rason nga daghang ngalan. Nga usa ra may personal nga ngalan sa langitong amahan. Walay bisan usa ka bersikulo sa Biblia nga nag-ingon ang iyang ngalan daghan. O kahaningon ang iyang mga ngalan. Wa gyoy plural form. Kung ngalan na sa langitong amahan ang gihisgutan sa kasulatan. Hinunua ang tanang bersikulo din ang ngalan sa amahang langiton ang gihisgutan, ang tanang bersikulo sa kasulatan singular form. Singular. Sa ato pa usa ragyod. Huna-huna aragod ninyo, ang ngalan ni Barack Obama, bisan asang dapitas kalibutan Barack Obama. Wa man na alis diglaingan, wa man tamo yun inyo renas Barack Obama kay Merkano na diris amo di mi anang Barack Obama. Ang ngalan ni Shinzo Abe, Prime Minister sa Japan, bisag asa sa kalibutan Shinzo Abe iyang ngalan. Wa man na puli-pulihig ngalan kay kanang Abe iya renas Japan. Unya,
ang giila nga founder sa Seventh-day Adventist Church, Ellen Goldwhite. Ellen Goldwhite. Bisan asa sa kalibutan, Ellen Goldwhite ang yangalan. Wa man na hubara diris ato nga Elena Bulawang Puti. Elena Bulawang Puti. Hubad yun na, og imong hubaron. Elena, Gold, Bulawan, White, Puti. Apan di man hubaron ang ngalan igsuon nga personal. Personal names, dili hubaron. Hinunua, i-transliterate. Unsa may meaning og hubad. Ang hubad iyang kahulugan. Pananglitan, flora. Mao na ngalan. Ang iyang meaning, bulak. Ang bulak, meaning na sa iyang ngalan nga flora. Apan ang iyang ngalan, flora, dili bulak. Ang meaning sa ngalan, dili ngalan. Sabtag yun ang higalang igsoon. Ang meaning sa ngalan, dili ngalan. Flora, ngalan sa imong igsoon pananglitan flora. Ang meaning sa flora, bulak, o in English, flower. Apan ang flower o bulak, dili na mo iyang personal nga ngalan. Sa ato pa, ang meaning sa ngalan, dili ngalan. Pananglitan, kefa. Kefa means stone, or gamay nga bato. Apan kinsa may nagtawag ni kefa nga niingon mo gamay nga bato. Mao man ay meaning sa ngalan ni kefa nga pag-abot sa mga hubad gialis dag Pedro. Busa ang kahulugan sa ngalan, dili ngalan. Mao gyud na igsoon ang tinuod. Sa ato pa dili gyud madawat ang rason nga daghan siyang ngalan. Usaray personal nga ngalan sa langitong Amahan. Sa pag-ampo nga Amahan namo nga gitudlo sa atong manluluwas, ningon siya diha, Amahan namo. Balaanon ang imong ngalan. Wa mo ingon, balaanon ang imong mga ngalan. Busa higalag igsoon, mag-exclusive gyud ta sa ngalan ni Yahweh. Usara yang personal nga ngalan sa langitong Amahan o kana mao ngalan nga Yahweh. Unya, laing rason nga gihatag sa mga supak sa ngalan ni Yahweh mao kini. Ang importante, Brad, unsay nasa akong kasing-kasing. Mo nilang sulti. Nahibaw na ang labong makagagahom. Nga sinsiro ko sa akong pag-ampo nga niya. Bisag Jehovah akong tawag niya. Bisag Lord God akong tawag niya. Bisag Ginoong Dios akong tawag niya. Higalag igsoon ka na nga pangrason, human reasoning. Human reasoning. Unsa ba'y giingon sa kasulatan? Sa Juan 4:23 or Yakanan 4:23, niingon diha, Yahweh is a spirit. Therefore, worship Yahweh in spirit and in truth. Nagpasabot, si Yahweh espiritu. Busa magasimba kang Yahweh, magasimba kaniya sa espiritu o sa kamatuuran. Unsa ipasabot, magasimba kaniya sa espiritu. Nagpasabot, sincero. Sincero ka nga nagasimba. Apan ang ikaduhang bahin niingon, magasimba kaniya sa espiritu o sa kamatuuran. Higalag igsoon, ang mga Hindu, ang mga Buddhist, ang mga Muslim, lain ang ilang gisimba. Ang ilang pagsimba, sincero. Apan, dili kamatuuran. Sakto ba di ay sila? Ang tubag, dili. Nganuman, bisan sincero ang mga Hindu sa ilang pagtawag ni Brahma, bisan sincero ang mga Buddhist sa ilang pagsimba ni Buddha, bisan sincero ang mga Muslim sa ilang pagsimba ni Allah, ang ilang pagkasinsiro, wala na kahimong husto sa dili husto. Hinumdumin higalag igsoon. Ang imong pagkasinsiro, dili makahimong husto sa sayop. O, ang imong pagkasinsiro, dili makahimong nga husto sa sayop. Busa, ang imong pagkasinsiro, dugangi sa kamatuuran. Dugangi sa kamatuuran. Mao na'y panawagan sa Juan 4:23 or Yakanan 4:23. Atong ipadayon kining pagtunigson sa sunod Domingo pohon. Atong sirhan kining maong pagtuon sa kasulatan o kamatuoran pinaagi sa pag-ampo. Labing dalaygon nga Amahan, o Yahweh El Shaddai, Yahweh El Ulam, Yahweh Rui, Yahweh Rafa, Yahweh Shalom. Salamat nga niining kabuntagon imong gipanalanginan na usab kining imong broadcast. Salamat nga imong makamatuoran sa imong ngalan ug sa ngalan ni Yeshua nadungog na usab sa imong matinawag. Amahang Yahweh nangamuyo ako.
Matutua ang mga liso nga imong gitisok sa ilang mga kasing-kasing. Patubua kini og pabungaha aron kami magakahiusa pagsimba pagambahan kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Pasayloa kami sa among mga sala. Ayuha kami sa among mga balatian. Amahan, nakita nimo. Daghan sa among mga kaigsuunan. Adunay mga sakit nga gibati o gihambin. Nangamuyo ako kanimo o Yahweh Rafa. Ihatag ang imong kaluoy, hika pa ang ilang mga lawas ug ayuha sila sa ilang mga sakit. Tabangi usab kami sa among panginabuhian sa matag adlaw. Ug badbari kami sa gapo sa among mga kaluyahon. Tangtanga ang makahadlok, kabalaka, kakuyaw. Amahang Yahweh, ihatag kanamo ang kalinaw pagsinabtanay sa among mga kasing-kasing, sa among mga panimalay, sa among mga asembleya ug mga eda, ug sa tanan nga imong mga tinawag. Salamat Amahan sa imong pagpatalinghon ning pagampo, tanan among gipadangat kanimo, pinagi sa ngalan ni Rabbi Yeshua HaMashiach.
wala naman kitay igong panahon. Kung kamo napanalanginan, kung kamo adunay pangutana, palihog pagsulat sa Congregation of Yahweh in Yahshua HaMashiach, P.O. Box 81, Tagbilaran City, Bohol, o teksa 0939-9245-357 0939-9245-357. Hantod sa sunod Domingo sa sama gihapon nga takna niini gihapon nga istasyon. Maayong adlaw ug salamat sa inyong pagpaminaw. Si Abba Yahweh Elohim ug si Rabbi Yahshua HaMashiach magpanalangin kaninyong tanan. Shalom Aleichem. Yisrael, Yahweh, Elohim, Echad. Baruch Shem Kevod Malchut Zod Leolam Vaed. Kini ang Congregation of Yahweh in Yahshua HaMashiach, hugpong sa katawhan nga nagabantay sa Torah. Mudalit kaninyo nining tulumanon, balik sa kamatuoran. Tulumanon nga nagaawhag kaninyo, pagbiya sa tanang mga pagtulunan nga orihinal ila sa mga pagano, ila sa 666, ila sa Babylonia, og sa pagsunod og pagsimba lamang ni Amahang Yahweh pinaagi ni Rabbi Yahshua HaMashiach. Mayong buntag, shalom, bukir tub sa tanan natong mga kaigsuunan og suki nga tigpaminaw sa programa ni Amahang Yahweh o ni Yahshua. Kini na usab ang Balik sa Kamatuoran Radio Broadcast Ministry nga gipasuyugdahan sa Congregation of Yahweh in Yahshua HaMashiach. Kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan si Brother Ephraim Ularte Likayan, makig-uban na usab kaninyo nining kabuntagon. Atong sugdan kining maong programa pinaagi sa pag-ampo. O labing dalaygon nga mahan o Yahweh Elohim, Yahweh El Shaddai, labi kang silimbahon, labi kang gamhanan, ikaw ang labing hataas sa tibok universo. Anin usab kinimong broadcast dinhis kahanginan nangamuyo kami kanimo o Amahan. Panalangini kini nga magasuhop sa kasing-kasing sa imong mga tinawag, nga imong gidala pagpatalinghog ning kabuntagon nining imong broadcast, nining imong pagmensahe dinhi sa kahanginan. Pasayloa kami Amahang Yahweh sa among mga sala. Himo ang sayon ug among masabtan ang imong mga pulong sa kamatuoran nga nagahatag og kinabuhi. Kanimo Amahang Yahweh kini among gipangamuyo sa kinasing-kasing pinaagi lamang sa ngalan ni Rabbi Yahshua HaMashiach. Hallelujah. Ari kita sa atong mga pahibalo, sa atong tanang makaigsuunan, sa Congregation of Yahweh and Yahshua HaMashiach, o sa uban pang mga grupo sa Secret Name, nga pariha nato og pagtulunan, atong ipahibalo ug usab kaninyo nga ato nang andamon ang atong pagsaulog sa Passover or Pisak. Passover o Pisak. Ang Passover Day, Abril 3. Ang Passover Day, Abril 3. Busa,
atong sa ulogon ang Passover or Pisak pag sunset sa Abril 2. Atong sa ulogon ang Passover pag sunset sa Abril 2. Sundan dayon kini sa Feast of Unleavened Bread. Feast of Unleavened Bread or Kag Hamatsut. Kag Hamatsut nga sa ulogon gikan sa Abril 4 hangtod sa Abril 10. Abril 4 hangtod Abril 10, 2015. Higala kay igsuonan, ato usab nga ipahibalo diha kaninyo nga ang lunar eclipse nga mahitabo karong Abril 4, 2015 makita dinhi sa Pilipinas. Oo. Ang lunar eclipse or escalipse sa bulan karong Abril 4, 2015 makita dinhi sa Pilipinas. Samtang ang atong gipahibalo sa niagi, ang escalipse sa adlaw nga natunong sa Marso 20, 2015 dili makita dinhi sa Pilipinas, kining maong escalipse sa bulan or lunar eclipse karong Abril 4, 2015 makita dinhi sa Pilipinas. Ari kita sa atong mga questions for the week. Unang pangutana. Unsang ipasabot sa 1 Korinto 11:10? Unsa ang ipasabot sa 1 Korinto 11:10? Alang sa tubag ato unang basahon ang maong 1 Korinto 11:10. Nagaingon dinhi, mao kana ang katarungan ngano nga ang babae kinahanglan magabutang og pandong sa iyang ulo bisan tungod na lamang sa mga manulunda. Mao kana ang katarungan ngano nga ang babae kinahanglan magabutang og pandong sa iyang ulo bisan tungod na lang sa mga manulunda. Ang iyang pangutana unsay ipasabot niining maong bersikulo. Higala nga nag-text niini og mga kaigsuonan nga nagpatalinghog. Ang pandong sa ulo sa babae samtang siya nagaampo or nagaprofesiya or naga-worship, mao ang simbolo nga iyang gigamit pag-communicate, pagproklamar, pagdeklarar ngadto sa mga manulunda nga siya ang babae dili ilalom sa otoridad sa mga manulunda. Atong sublion, ang pandong sa ulo sa babae samtang siya nagaampo or nagaprofesiya or naga-worship, mao ang simbolo nga iyang gigamit pag-communicate, pagproklamar, pagpahibalo ngadto sa mga manulunda nga siya ang babae dili ilalom sa otoridad sa mga manulunda or anghel. Oo, nga ang babae dili ilalom sa otoridad sa mga manulunda or anghel, labi na gyud sa mga fallen angels. Pinaagi sa maong pandong sa ulo sa babae, ang babae nagdeklarar, ang babae nagproklamar ngadto sa spirit world. Oo, ngadto sa spirit world. Sa order of authority or structure of authority nga gi-establisar ni Mahang Yahweh o ni Yeshua at creation time. Oo, pinaagi sa maong pandong sa ulo sa babae. Ang babae nagdeklarar, ang babae nagpahibalo, ang babae nagproklamar ngadto sa spirit world, sa order of authority or structure of authority nga gi-establisar ni Mahang Yahweh o ni Yeshua panahon sa paglalang. Unsa man kining maong order of authority or structure of authority. Higalag igsoon atong basahon unsa kining maong order of authority
or structure of authority. Aniya kini atong mabasa sa 1 Corinto 11, 3, dayon 7 ngadto sa 10. Aniya atong basahon sugod kita sa bersikulo 3. Apan buot ko, nagaingon si Apostol Pablo, buot ko nga inyong sabton nga ang ulo sa matag lalaki mao ang Mesaya, ug ang ulo sa babae mao ang lalaki, ug ang ulo sa Mesaya mao si Yahweh Elohim. Higalagigsoon, ningon din hiyang mong bersikulo nga kinahanglan masabtan nato, nagaingon si Apostol Pablo, nga ang ulo or pangulo sa matag lalaki mao ang Mesaya nga si Yeshua, ug ang ulo or pangulo sa babae mao ang lalaki. Nagpasabot ka na kung dalaga pa ang babae, ang iyang ulo or pangulo mao ang iyang amahan. Apan kung minyo na siya, ang iyang ulo or pangulo mao ang iyang bana. Unya ningon usab dinhi sa mga bersikulo 3 nga ang ulo sa Mesaya or ang pangulo sa Mesaya mao si Yahweh Elohim. Ari kita sa bersikulo 7, 1 Corinto 11, 7, nagaingon, dili kinahanglan sa lalaki nga magpandong siya sa iyang ulo sanglit, dagway og himaya man siya sa Elohim. Apan ang babae mao ang himaya sa lalaki. Kaya ang lalaki wala buhata gikan sa babae, kundili ang babae hinuon gikan sa lalaki. Ug ang lalaki wala usab buhata alang sa babae, kundili ang babae hinuon alang sa lalaki. Mao kini igsuon ang order of authority or structure of authority nga gi-establishar ni mahang Yahweh og ni Yeshua at creation. O pinaagi sa maong pandong sa ulo sa babay, panahon sa pagsimba o pagampo, kining maong order of authority, kining maong structure of authority, iyang gideklarar o iyang gipahibalo ngadto sa mga spirit world, mga anghel. Mo na ipasabot sa bersikulo 10. Nga nagaingon din mao kana ang katarungan or mao kana ang hinungdan ngano nga ang babae kinahanglan magabutang og pandong sa iyang ulo bisan tungod na lang sa mga manulunda. Atong sublion hikalagigsoon, ang pandong sa ulo sa babae samtang siya nagaampo or nagaprofesiya or naga-worship, mao kana ang simbolo nga iyang gigamit pag-communicate, pagdeklarar ngadto sa mga manulunda nga siya ang babae dili ilalom sa otoridad sa mga manulunda, labi na gyud sa otoridad sa mga fallen angels. Hinumdumi, kasagarang tao nga gitinguha og mga engkanto or dili ingon nato mga babae igsoon. Mga babae, tungod kay ang mga babae gusto nga angkunon sa mga daotang espiritu. Dunay daghang mga daotang espiritu, mga fallen angels nga gusto makighilawas sa mga tao nga babae. Imo kanang mabasa sa Henesis 6, 1 ngadto sa 4. Oo, Henesis 6, 1 ngadto sa 4. Busa, kung kamong mga babae dili gusto nga mailalom sa otoridad sa mga manulunda, labi na gyud sa mga fallen angels, pagpandong kamo sa inyong ulo panahon sa pagsimba o pagampo. Ang inyong pagtuman sa ingon, ang inyong pagsunod sa pulong ni mahang Yahweh nga anaa sa 1 Corinto 11, 1 ngadto sa 10, dako og ikatabang nga ikaw babae maprotehian, maprotektahan gikan sa mga daotang manulunda. Pinaagi sa maong pandong sa ulo sa babay, ang babay nagadeklarar ngadto sa spirit world, sa order of authority or structure of authority nga gi-establishar ni mahang Yahweh o ni Yeshua at creation. Unsa gani igsoon katong structure of authority or order of authority? Imo kanang mabasa sa 1 Corinto 11, 7
ngadto sa 9 apan atong balikog masa ang bersikulo 3 nagaingon. Mao kini ang order of authority. Ningon si Apostol Pablo bersikulo 3, apan buot ko nga inyong sabton nga ang ulo sa matag lalaki mao ang Mesaya. Ang ulo sa babae mao ang lalaki. Ug ang ulo sa Mesaya mao si Yahweh Elohim. Nga sa ato pa ang structure of authority mao kini. Ang kinatasan mao si Yahweh Elohim, ang atong langitong amahan. Sunod kaniya si Yeshua HaMashiach. Sunod ni Yeshua HaMashiach mao ang lalaki. Ug sunod ni ana mao ang babae. Ang paggamit sa babae sa pandong sa iyang ulo, panahon sa pagsimba o pagampo, mao ang pagdeklarar niya ngadto sa mga manulunda, labi na sa mga fallen angels, nga iyang gidawat sa babae ang maong order of authority. Iyang gidawat ang maong structure of authority nga ang labing taas si Mahang Yahweh o ang sunod ni Mahang Yahweh mao si Yeshua HaMashiach, sunod ang lalaki o ang babae maoy sunod sa lalaki. Nga sa ato pa, walay luna ang manulunda, labi ng daotang mga manulunda, nga himo og pagbulutan ibabaw sa mga babae. Atong sublion, ang maong pandong sa ulo sa babae, simbolo nga gidawat sa babae ang maong order of authority. Nga si Mahang Yahweh Elohim mao'y kinatasan, nagsunod si Yeshua HaMashiach, dayon nagsunod ang lalaki, o ang nagsunod mao ang babae. O pinaagi sa maong pandong, hibalo sa babae, nga siya dili ilalom sa pagbulutan sa mga anghel, labi na sa daotang mga anghel or fallen angels. Ari kita sa sunod nga pangutana. Ang pangutana nagkanayon. Asa nato mabasa nga si Yeshua nahimugso sa itanim 15 or tesre 15. Asa nato mabasa nga si Yeshua nahimugso sa itanim 15 or tesre 15. Higalag igsuon dunay tulo ka mga references o pagtuon nga imong mabasa mahitungod niini. Una, Appendix 179 sa Companion Bible. Appendix 179 sa Companion Bible. Ikaduha, Appendix sa The Word of Yahweh Bible. Appendix sa The Word of Yahweh Bible. O ang ikatulo, ang basahon sa Faith Magazine nga naguluhan The Birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. The Birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. Atong sublion, ang tutulo ka mga sources sa pagtuon nga nagaprobar nga ang atong manluluwas nga si Yeshua nahimugso sa itanim 15 or tesre 15, dili sa Disyembre 25, mao kini. Tutulo ka mga sources of studies. Una, Appendix 179 sa Companion Bible. Ikaduha, Appendix sa The Word of Yahweh Bible. O ikatulo, ang basahon nga gikan sa Faith Magazine nga naguluhan The Birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. Ari kita sa ikatulo nga pangutana. Ang pangutana nagkanayon, unsaon namo pagtabang sa inyong broadcast ministry? Unsaon namo pagtabang sa inyong broadcast ministry? Higalag igsuon, makatandog sa kasing-kasing ang imong text nga nagpadani ning mong pangutana. Ania ang among tubag, unsaon ninyo or unsaon nimo pagtabang kining mong broadcast ministry? Una, ilista og subaya og basaha sa imong Biblia ang mga bersikulo nga gihisgutan o gidiscuss dinhi niining maong broadcast. Oo. Subaya og basaha, ilista og susiha diha sa imong Biblia ang mga bersikulo nga gihisgutan o gidiscuss dinhi sa broadcast. Ikaduha, imong matabangan kining mong broadcast ministry pinaagi sa pag-imbitar sa imong mga higala og mga paryente
nga maminaw niini nga broadcast balik sa kamatuoran. Invite your friends and relatives. Imbitaha ang imong mga higala o mga parente aron usab sila makapaminaw o makaambit sa programa balik sa kamatuoran. Ikatulo, imong matabangan kini nga broadcast pinaagi niini. I-appeal sa imong mga pag-ampo kining maong broadcast. Nga kining maong broadcast magapadayon. Nga kining maong broadcast dili makulangan sa mga panggasto o sa mga tao nga magalihok pagsuporta niini. Oo, i-appeal sa imong mapag-ampo nga kini nga broadcast magapadayon, nga kini dili makulangan sa mga panggasto o dili makulangan sa manpower sa mga lumilihok. O ikaupat, imong matabangan kini nga broadcast kung ikaw buot mutabang niini pinaagi sa imong mga halad o ikapulo nga kinabubuton o kinasingkasing. Wala kami nagsolicit apan among ikalipay o gipasalamatan sa kinasingkasing kung ikaw muhatag og pagtabang sa imong halad o ikapulo alang ning mong broadcast. Mao kana ang tubag sa maong pangutana nga nakatandog sa among mga kasing-kasing. Ikaupat nga pangutana. Doon na ba'y mabasa sa bagong tugon nga ang 12 ka mga apostoles nagatawag sa ngalan ni Yahweh? Doon na ba'y mabasa sa bagong tugon nga ang 12 ka mga apostoles nagatawag sa ngalan ni Yahweh? Ang tubag aduna. Atong basahon, Buhat 2:21. Buhat 2:21. Og mahitabo nga bisan kinsa nga magasangpit sa ngalan ni Yahweh maluwas. Og mahitabo nga bisan kinsa nga magasangpit sa ngalan ni Yahweh maluwas. Buhat 2:21. Kini gisulti ni Apostol Pedro o Kefa. Nga sa ato pa, walay duha-duha. Kaya ang mga apostoles gusto magkaluwasan, nagasampit gayud sila sa ngalan ni Yahweh. Oo, ang mga apostoles nagawali sa kaluwasan. Ang mga apostoles gusto sa kaluwasan. Busa walay duha-duha, sila nagasampit gayud og nagaabiba og nagapangaliya diha sa ngalan ni Yahweh. Atong subli og basa Buhat 2:21. Og mahitabo, nagaingon si Apostol Kefa, nga bisan kinsa nga magasampit sa ngalan ni Yahweh maluwas. Gisigundaan usab kini sa pahayag ni Apostol Pablo sa Roma 10:13. Roma 10:13 nagkanayon, kay ang tanan nga magatawag sa ngalan ni Yahweh maluwas. Ang tanan nga magatawag sa ngalan ni Yahweh maluwas. Busa higala kay igsuonan, walay duha-duha. Ang mga apostoles nagatawag gayud sa ngalan ni Yahweh Elohim. Tungod kay sila nahigugma sa kaluwasan ug sila nagawali sa kaluwasan nga dala sa ngalan ni Mahang Yahweh pinaagi sa ngalan ni Yeshua. Natubag ang maong mga pangutana. Daghang salamat sa maong mga pangutana. Akong ihatag kaninyo ang mensahe sa awit. ערב ראש השנה, קרן שמש אחרונה בדמדומים, נעלמת השנה שנגמרה. מה תביא איתה השנה החדשה? חשיכה מפזרת ריח של תקווה. ומה יהיה עם הצער? ומה יהיה עם הפער? ומה יהיה עם החסד שהבטיחו פעם? ומה יהיה עם חלום שחלם
מה שרצינו להיות אולי לא נהיה אף פעם. ערב ראש השנה, קרן שמש אחרונה בדמדומים, נעלמת השנה שנגמרה. מה תביא איתה השנה החדשה? חשיכה מפזרת ריח של תקווה. ומה יהיה עם הצער? ומה יהיה עם הפער? ומה יהיה עם החסד שהבטיחו פעם? ומה יהיה עם חלום שחלמנו בטוב? מה שרצינו להיות אולי לא נהיה אף פעם. ערב ראש השנה, אולי השנה נוכל לקוות בלי ליפול מכובד האכזבות. Daghang salamat sa maong maanindot nga awit. Ikalagigsuon atoon nang ihatag kanyo sa balik ang pahibalo alang sa atong tanang makaigsuonan o mga listeners sa Leyte. Kung kamo interesado sa mga kamatuoran nga atong giwali dinhi sa radyo, kamong mga listeners nato sa Leyte, Southern Leyte o Biliran, kung kamo interesado sa mga kamatuoran nga atong giwali dinhi sa radyo, or kung kamo nagplano nga magpabautismo o magpabisita, kontak lamang palihog ninyo ang atong coordinator sa tibuok Leyte, nga mao si Igsoon Dr. Domi Morillo sa Baybay City, Leyte. Kay siya ang nasayod kinsa ang atong mga elders o mga magbubuhat na makaanha sa inyong mga dapit. Ang cell number ni Dr. Domi Morillo mao kini ilista ninyo 0927-4832-306 0927-4832-306. Ato usab nga itanyag kaninyo kining libre nga mga basahon upat ka buok. Ang uluhan mao kining mosunod. Una, ang pandong sa ulo sa babay panahon sa pag-ampo. Ang pandong sa ulo sa babay panahon sa pag-ampo. Ikaduha, ang ngalan sa amahan anaa sa anak. Ang ngalan sa amahan anaa sa anak. O ikatulo, religion or covenant. Religion or covenant. Ug ang ikaupat, the birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. The birthday of Yeshua and the Feast of Tabernacles. Atong sublion, ang upat kalibre nga mga basahon mao kining mosunod. Una, ang pandong sa ulo sa babay panahon sa pag-ampo. Ikaduha, ang ngalan sa amahan anaa sa anak. Ikatulo, religion or covenant. Ikaupat, the birthday of Yeshua.
Kung kamo buot makaangkon niining upat ka mga libreng basahon, palihog pag-text sa inyong kompleto nga pangalan, kompleto nga address, o kompleto nga email ad. Palihog atong sublion, kung gusto kamo makadawat nining upat ka mga libreng basahon, i-text lamang ang inyong kompleto nga pangalan, kompleto nga address, o ingon man ang inyong email ad. Kung wa kamoy email ad, ang inyo na lang kompletong pangalan o kompleto nga address. O ipahibalo usab, i-text usab, unsa nga LBC branch ang kinaduulan sa inyong lungsod. Ari kita sa atong padayon nga pagtuon sa ngalan ni Mahang Yahweh o ni Yeshua. Atong gibasa diha kaninyo sa niaging Domingo ang pamahayag sa usa ka Seventh-day Adventist outstanding biblical scholar nga si Don F. Neufeld. Nining kabuntagon atong basahon diha kaninyo ang pahayag sa lain usab nga outstanding Seventh-day Adventist scholar nga gihinganlan kini siya one of the foremost Hebrew scholars in the Seventh-day Adventist Church. Ang iyang pangalan mao si Raymond F. Cottrell, Associate Editor of Review and Herald. Kini ang iyang pahayag sa editorial sa Review and Herald nga gula ni atong Pebrero 9, 1967. Pebrero 9, 1967, nagaingon, the English spelling Yahweh, Y-A-H-W-E-H, the English spelling Yahweh is now almost universally believed to reflect accurately the ancient original pronunciation of YHWH, in keeping with the common practice today of pronouncing proper names translated from a foreign language with as nearly the original vocalization as possible. It would be altogether correct. It would be altogether correct and proper for us to use the name Yahweh whenever the word YHWH, parenthesis, Lord in capital letters, occurs in the Old Testament. And also, whenever we are speaking of the true God in Old Testament times. Atong binisayon. Ang English nga spelling Yahweh karon hapit na dawata sa tibuok kalibutan nga mao ang nagpahayag sa husto, karaan ug original nga paglitok sa YHWH. Pinasubay sa common nga paagi karon